Esther B. Mao kini ang usa ka kopya sa sugo. Si Hari Asuero ang bantugang nagpadala niining mosunod nga sugo ngadto sa mga gobernador sa iyang 127 ka probinsya gikan sa India ngadto sa Ethiopia ug sa mga opisyal nga ubos kanila. Human ako mahimong hari sa daghang mga nasod ug magmamando sa tibuok kalibutan, maoy akong tinguha nga ang akong mga ginsakpan magpuyo gayud kanunay sa malinawon. Mao kini ang akong pagbuot, dili tungod sa pagpagarbo sa akong gahom, kundi tungod kay makatarunganon ako kanunay ug nagdumala sa akong mga ginsakpan sa minaayo. Hugot ang akong hunahuna nga ibalik ang kalinaw nga gipangandoy sa tanan ug sa pagbuhat sa gikinahanglan aron paghimo og usa ka gingharian nga sibilisado ug walay kuyaw alang sa biyahe gikan sa usa ka utlanan ngadto sa lain. Gipangutana ko ang akong mga magtatambag unsaan pagkabot niining tuyoa ug si Haman naghimog usa ka sugyot. Gibantog siya dinhi kanato nga usa ka tawo nga may dakong kaalam ug sa tanang panahon nagpakita siya sa iyang pagtagad alang sa kaayuhan sa gingharian. Tungod sa iyang walay bugto nga pagka-maunungon, gituboy siya ngadto sa ikaduhang labing taas nga katungdanan sa imperyo. Karon lang bag-o gitug-anan kami ni Haman mahitungod sa usa ka masupilon nga katawhan nga nakatagdiha sa ubang katawhan sa imperyo. Gipasabot kami niya nga kining mga tawhanan nagbaton sa ilang kaugalingong mga balaod. Supak sila sa ubang nasod ug sa kanunay wala magtagad sa mga sugo sa hari. Bunga sa ilang binuhatan wala kami makahimo pagpabarog sa usa ka hiniusa nga kagamhanan nga among gitinguha pag-ayo alang sa imperyo. Kining mga tawhana kaaway sa atong kagamhanan ug naghimog makalilisang nga mga krimen nga naghulga sa kasiguruhan sa imperyo. Nagsunod sila og lain nga mga pamatasan, nagsubay sa ilang kaugalingong mga balaod ug sila ra ang nagpabilin diha sa ilang kanunay nga pagsupak sa ubang katawhan. Tungod niining mga hitabo nga gihisgutan, nagmando kami nga patyon ang mga tawo nga gihisgutan ni Haman nga atong primero ministro. Silang tanan lakip ang mga babae o mga bata, kinahanglan patyon o walay usa nga ibilin. Sila atong mga kaaway busa dili kita magpakitag kaluoy kanila. Kining sugua kinahanglang tumano niining tuiga sa ika-14 ka adlaw sa ika-12 ka bulan, ang bulan sa Adar. Kining mga tawhana nga maoy hinungdan sa daghang mga kagubot sa dugay ng panahon, mamatay sa ngilngig nga kamatayon sa usa lamang ka adlaw. Humaniana ang atong kagamhanan makabato na og kalinaw.